Doming, mabali namin. Ay, tuglipak manan. Jakmat lamay tuloy yan tayo sursuratag. Anya itayan tayo kunan ni Uncle George may singit dito interview ng kuana. Kasapulan sa kasaritak manan ni Uncle. Jakmat ngamin insurat ang di imbagana. Managlilipat ak sapay kit din. Maturog sapay lang. Mayat sa, nuya ramidak iti istorya di natagtagainap ko nga istorya kampay di kanyak ni Uncle George. Iti tagtagainap ko. Ada kampay di namamo na retirado asakada. Uy, nagitay nagkauna nagabrod dito Hawaii nagtrabaho kano idi iti kaunasan. Sakada ti awag karagyay. Natagtagay na pukit din. Natay kampay idi na dya sakada. Ngam napagsubli. Tada kanong sapsapulan na idinagawi din ni Pilipinas. Adinan na sapulan aging kaanatay. Nangatamot kas dyan. Ay na, makatuturo ka talaga. Ang mga nagtagtagay ni Pakmanan na makaturo ka. Mayabat kita makaala kita idea suratag kada iti matagtagainap ka. Ang puwera kararwa al-alya kas kada impyerno amatagtagainap. Puwera na kita. Ay na, jakon malaptan. Iturog kumalain. Mayat, uray gayam nataytan suping. Adalat ta pakipunsyonan. Oh, kita hamti masungadan ta. Unya. Makipunsyon ta manayin. Hindi ka man gusteng. Ay kasano da ito yun. Makabulan to na naitabon ti bangkay ta. Gamagkatang-katang tapaylaan dito rabaw ti daga. Hindi mo ba'y kayat? Makainiliw tapay lang daro sa kenduming. Ken makaraman tapay lang kadagiti kakaima sa putahe. Ay, di mo gayam nang nagtiimbaga kita'y kasangsangput ka o di balay tayo kampusan tao. Kasano ngayon ang ngig ko no aday bagam. Kat narni kan titurog ko di simangput ka. Ay, Diyak mo tamo nakaturog ka, di kas diadjar mo anagid ta. Anyaya ti jar ko. Kano nakadikwatro ka, sa kapay agkuy-kuya ka, oy. Haay, kasla di nakamam mo. Ket no sigod met, nagdikwatro ako na anagida, ket kaerot titurog ko na jayan. Kano nakamulagat ka, may? Ay, yaka mo. Kadkadlaw ko lang iti malim. Baliktad gayam dagiti matak. Niya baliktad. No nakaturog akon, agmulagaten ti makinkandawan na matak. Bukudan ti kanigid amatak ti maturog. Kasta. Kano nagsaya at matikid mo anay masayag. Kasta mo ti amok. Makipunsyon ta ka na. Ngapay nga imay ta dito asidig ti balay da lalpuot. Makitak dagiti nakapila at tao ket tapayaan dati mayawat kadakwada a plato.
Anapis suulan ni ti karne. Ay pandangarin. Umay ka ta makipunsyon ta. Mala, umasidag ta di ta punsyonan. Dahito iti pagimbagan na kat ti kararwaan niya. Saan nga agdiso iti dagadag iti dapan ta magmagna. Kararwata nga rin. Iyon nga ron, gumagore ka. Amom ka day no apay nga agpunsyon ni Lalpuag. Awan namok. Agdamag ta kada kita tao. Agkabaw kansan. Mabuwak na kita Mabuwak na kita mangbangano agpadlaw kakit dahin kaputa may sakan nga al-alya. Aya. Nini. Ako reka. At damod dita ni Marisak ka. Ay, napas nag-amang mangan. Nini. Apay ngay asabati ipangpangan na itin na po'y. Ayun. Idin ta igado kas kada dinakdakan ti na ipiso ulit ti plato dagiti kaabay na amang mangan. Ay, umasidig ta. Tadamagam man. No apay nga awan si Dana. Kakasak ka. Apay asabati pangpangan mo. Di na kakadiinik ka ni ti sida makarnay. Kakasak ka, apay adi kag saaw. Ay, di mo't agsaong agpaiso. Gusteng, saan nakalaki di amang ngag-a? Nalipatamat nga minan amay sakan akararwawon na aliya. Ay, hindi. Ay, sandatan amakita kan mangag. Huwag nga, Rod. Nukasta, sandamat amaramanan dagiti agkakaimas aputahi diti punsyonan. Ay. Ay, ilam-lambangak di tao masinag. Ay, delikado ta subing. Pumanaw tantoy. Sumurot ka kanyak. Ay, Gusteng, apayan. Ay, urahin na ka. Di nakpanawaan. Ay, nagyamanak. Nakadanon ako hindi di kambusan to. Ngam sa anak pa'y laama panitayan ti pansyon mi kan suping. Amangan no ada ijahin ni suping amang ure kanyak. Makita nakya ipusan. At ti pansyon ni kakaaloy. Ti paglingling da kayam. Ay, makinamingak pa'y laang di pansyon na. Pag iso, tadagayam tawa na. Sumbre kak dito yan. Ay, salbag ka, Gusteng. Apay, makilubon ka nga dito'y pansyon ka. Ingay di pansyon mo, Ay, pangasim ka. Magipaglamangak labi di pansyon mo. Mayat dito'y tada bintanilya apag siripak. Ay, salbag ka talaga. Nagsaya ata, di pa naturog ka. Mangsinga kakit din. Anyat ilumlum mga asir-siripom di natawa, di pansyon ko ay Ay, di ipusan. Iguyod nak ngamin day kayo makita nak. Iso tayo jay. Iso. Nan, sumiripak mamad. Oh, makita. Agturungan dito'y. Huwag. Ay, isarak to'y tawa. Ay, napnapanan nga tan ayan ni Gusteng. Jak samutin mauray dito pansyon may. Ayan nan ngay da yarak lakayan. Adda nga ta sa bale anak ipansyonan na. Ay salbag. Kararwala nga rudan makipansyon pailat sa balay. Ilanggong nga talaga. Ay, aging ka kadiita ta kararwa kaming babairo pailaan ni Gusteng. Ayun na yan. Po, sobra. Hindi. Pibig sa tipuloy. Nukasta, adan.
Sa balimot day tadimtang. At patpadaan ka. Ay, uwan. Jakmot lang aminan mauray ni Gusting kaw. Ay, amom ka day, tinapan ni Gusting. Nakitam ka day. Am-am mo kayo amin nga adda dito'y Campo Santo. Siyak ti para sukon, kadagiti kararwa iti waiting list. Waiting list. Dagitay na tayan, ngam agkatang-katang pailaang dito'y rabaw ti daga ti kararwata. Kaskan ka. Ngam sukunan kan. Ay. Isa anak pa sumurot kan kano asino kapad. Urayag ni Gusting. Amangan no aglamlamang. Di mo lakit di mauray. Anya, ilamlamang anak, kasta? Saan lakit di asikat ti ilamlamangan na? Umay kan. Mayat ka man kan saan? Ikuyog kan. Ay, saan? Manjak. May tayabak matan. Ay, Gustay, kayan mode. Ay, panaw da kaun. Sumurot ka kanya ako na, Gustay. No, kasta? Saan kayo ang nagsinsina iti pagnaadan? Manipod pa iti nagasawa kayo? Wan. Isungarod at 2-in-1 tinalami alute di Campo Santo. Babaan ti life plan. Tapno aging gat tanam, agkadkadwa kami. Ngamayandan ngay. Adalang ijay Campo Santo. Agkita kay tupay. Kasanupay ngagkita kami ngay kat sa bali matoy ayan kaun. Saan na Campo Santo dito'y nangipanam kanyak. Sino ka ngamin aya? Embagak matan. Siyak ti parasukon kadagiti kararwa amayag dito'y pagurayan. Pagurayan? Nyamot ti mauray dito'y ngay. Dito'y ti pagurayan iti awag ni San Pedro. Kadagiti kararwa amapastraga ni jay langit. No kasta, masapol nga umay matan dito ni Gusteng, kat agkuyog kami matlaang. Amangan no saan kayon ama kapagkuyog, no masarakan ti ilamlamangan na. Anya, ada ilamlamangan na. Di ka sanaw, agsina kami kaday. Depende. No mauray mo sakbay amaawagan, tinagan mo ijay ayan ni Apo San Pedro. Agkita kayon ton ijay langit. No, maawagan matinagan na asumrag ijay. Basta gayam. Gustay! Gayan mo kami nun aya! Anyat ilimlim mga makunato'y agnagaan iti ang hilita! Da kaya ni Chairman Gustilo kayagkap, kulipagpag, ama? Exactly, Miss Ganda. Si Kangay, anyat nagan mo. Siyak ni Angelita. Naimbak na naisem kayo. Saan kayo akas kadagiti kaaduan na? Akinasarita, akas la kaguradan ti lubo. Ay, wen. Talaga ang naisem nang runa no kasking katika pudaw kin kinapintas ti kasangsangok. Ay, wen gayam. Anyat napasamak takasla saan mo't adagatoy ayang kon. Adakan dito'y waiting place, dagiti kararwa. Kararwa. Talaga gayam anataya kaon. Ngam pagduaduan pailat pan nakagteng ti kararwayo iti sangwanan ni Apo San Pedro. Kang runaan na pagduaduan, ti pan nakastrakyo iti ruwangan ti langit. Anyi. Akat si Kangay misang hilita. Anyat makunam kanyak. Makastrigak nga dahi langit. Nene. Apayamat matmatan nakmutin. Pagduaduan ti auram. Nene, anyat tikat mo asawan. Kasayaatan sa no. Isublida ka pa'y lang ijay naggapwam a lugar. Isublida ka ijay nagbugsutan. Baliwam ti agbugsot.
Mayat ka? Anya. Ay manyak. Nagbugsut akon, adyak na puutan. Isublidak ka di pa, itap nagbugsutak manan. Sanin? Kasta ti mapasamak, no adda pa'y saan nyo anay ringpas nga aramid yung. Mapasubli kayo, iti nagkapon yung. Awan mo't amo kasan ko anapirma di barangay Hulmi. Isu nga awan nga tamo tinas ka na subliek iti nagbugsutan na barangay mi. Kasta ti panagkunam. Ngam, pagduha-duaan ti langam. Adu tinalipatam. Anya? Ay, awan nambo ka nalipatak. Isa anak pa ngagkabaw. Adu, lagi pa. Ala, sapay ko ma, tasaan da ka apagsublian. O sige, kat adu pa tinaskan akasao. See you in heaven, Mr. Ex-Chairman. Ne, see you in heaven ko na. Saan pa ya heaven dito'y aya? Itala amadlaw ko. Magmagnangagpay sung san gaya magdisdiso iti dagadag iti dapan ko. Hihihihi. Mayat dito'y Lasanak pa'y amabambandong nga oray tayak pa'y amagmagna. Isi agtatapaw kunak kuma. Hihihihi. Wen. Agtatapawak gayam. Isu asaan mat kuman anas kenayadang ko dagiti saka. Padasik mantisan nga gadang numakaaalisak dito'y ayan ko. Ne. Sanak ba't na makaalis dito'y? Ay. Agad nga klatang aruda. Ay. Oy, lakay! Lakay. Papadam! Nay, nagbastusan day ta bakit? Imbag ko mano kay ayo kit. San mat nga ruda sugab. Naggalas na limab nga ulo na. Ni mat gayam ilay. Amo mo no sa dino ti papanam. Si kamot gayam ilay. Apay asugab ba kamot tay? Uwig da ito'y anapidot ko. Saan mo pa'y anakita ni bakit mo? Ang mga imunadan ijay pagpilaan. Pagpilaan? Itian niya. Adugayam ti saan mo nga amo. Anya tiyak ka mo. Anya pagpilaan ti bagbagamaya. Pagpilaan ti mapan ijay langit Anya. Sabagay, amang saan nga ijay langit tinaituding apapanam. Sumurot kan kanya. Nanay, tapapananta ko ma. Amang taga-impyerno kakit ijay ti papanam. Isurok ti papanam. Sumurot ka kadiyak. Nita, pinanawan na ko. Ay, sana ka sumurot kang ka. Amangan no sikat ti taga-impyerno. May kalima ka na nakita ka dagiti mununaan na tay. Tani adda ka manan. Jak mo't lamakitan di gusteng. Amang na panan, iti impyerno. Anya, inaglukon ta sa anak asinapol. Wano, amang sapsapulan na ka. Saan na ka nga tama ta masapulan? Iso asapulan mo't
Sige, kat kasla may guyod akon. Agkita tanton, ijay langit. Pinanawan nakmananda ita. Ni, umadayon. Yayan niya matunti kastoy. Kunak no ikuyog na kung day nga anghilita ngam saan mo it. Igusteng, ayan mun aya! Nay, kakaalaw Ada kamot ditoy? Ay, bagda nakita ka, supeng. Nakita ni Gusteng. Kat ada ilum-lumangan na. Aniya, ayan nga rin ni Gusteng, kaka. Jak amon, tanag sa bali tinang sukon kada kamay. Ay, lukon ni Gusteng. Nakilublubon kit den kanyak iti pancun kau. Ada nga men, ilum-lumangan na nga ipusan. Kasta. Wan, nakitak jay ipusan nga ilum-lumangan na. Ay, Kano di mon makita ni Gusteng. Amangan no nasarakan metlang jay ipusan. Kat inguyod nan ngayimpan ijay impyerno. aniya. Ay salbagan, kamkamatin naklata, di pusan. Pag lumangak paitan ngay, kit naglawa mo tin at tanap ayan ko. Ay salbaga talaga. Naisubliak sa mo titilubong titaw. Dambok kat adda ako na ipag-urayan itawag na po San Pedro. Habay ngay, nakaslad dalim sotak nga abot kat tanap mo tintoy ayan ko. Ay, naitarayak san kun makita itilikudak. Nasiglatak mo't gayam, ta naitarayak jay pusan. Ngam, nay, ayan kun ngay, talagan saasan kami ngagkita kan sufeng. Anya mateng, kunada nga aginanan dagiti matay. Ngam, abay ngay. Nataya ko ngam tarayak pa'y lataray. Nabanugak pa'y din. Ay, sa dino ka di pa'y ti pakadanuna kaya. Sika, apay nagpakita ka man ng kanyak. Nabanog ka na kunam. Sumurot kan kanyak. Nagsublin iti nagkapuan na di ipusan anang kamat kan ka. Kasta, ay, thank you Lord. Kasta, agyaman kamat ngamin. Ken sursurwam ti umararaw iti kaasi tinang parswaken ka. Anya? Wano, di mo amo tinang parswaken ka. Amo ka? Adda aya ti adda ita, no di pinarswa amin ni Apo Diyos. Amo matgayam ni Apo Diyos. Ala, umaykan. Pumanaw tan sakbay ama ungaw to'y lubong. Anya, maungaw ti lubang. Dumtil nanti kanibusanan. No maungaw ti lubong, ay, natay ka di mo tantaro sa kandumay. Ay, masapo lang makita kita. Nakaununada nga ta ni Jay Langit. Sumurot kan kanya. No di mo kayat asapagan na kan ni ipusan. Anya, ay, kat nun ay tarayakon. Sinublian na ka. Adan di ta malikudam. Kat sapagan na ka. Anya, ay, saan?
Madi. Anyaman niya na tagtagainap kon. Kanibusanan kampay idin ti lubong. Kat impyerno ti pagtungpalan ni katugangak Agusteng. Ay, nyamot tayo. Adak lang arodon iti Hawaii. Pala katugangak tinatagtagainap ka. Domi, mabali namin. Nakaskas daaw at tarakan. Amazing pets. Naita ti paulo na ito istorya asurata kita. Dito istorya, nagduduma na iti atap nga ayop at tarakan na katugangak Agusteng. Naggapupay iti sabsabali a lugar. Nagtidaduma pangganakan na nagpuunan da. Agam, anya nga tinapinta sa highlights dito yung suratat na istorya. Kasi ti sigod, tugilap saman ti mangrang-rang kanyakon. Oray sa dino at talaga tayan ko. Sana mayaw-awan na ito yung anak ay sigura ka. Madawag ko. Ni Rosa. Hello, Dungo. Alam mo din. Sweetheart nga ron. Kau reket adatamot diti Hawaii. Anya? Adola amin ko nam. Gusto lang makipagnanaid tapayamot dito yung Hawaii. Medyo sumurtamot ay iti trend. Sige. Anya ti baga? Ada ka di nalipatan mo intugot? Kasta? Wala mo rin. Ilipros di karnet baka. Sige. Apag isungarod, no, gimatang kay dinatang nga sagpaw na. Uy, makamuak dito yan. Bye. Niro sa amin ang tagasikaso nito balay Uncle George. Sa nasaya at mat, no, dituyak pala. Tapno matulungak. Ala. Turog session man pala. Sino dyan na patali ko na ka nakamotora naggapo di tabatog sa fame? Ay, tayman doktor ti ayo pa nang kita iti taraken da di takaaruba. Agkukurot ngamin tay aso da aburbura na mga sasaway ti aso tayo. Kastaya. Ay sus, ang mga numaakaran ti aso tayo. Isungarod nga yung kulong ko pa'y laeng. Ang mga numapan di takaaruba. Nasaya at ning kulong mon. Kasi mat, no masagang mat, dagitay masumsum kada taon. Anya ang masumsum? Dagitay masuron kini rambutan Nasingpet nga aso ni rambutan. Iso nga do ti masumsum kada tao. Dagay malagip ka. Sigurado ka ati aso ti mayanday jaya kinita. Isumot, anya ko ma. Ay nasufing, agpaliiw ka ngamin na Agpaliiw nga. Amang pambar na lang di masakit nga aso di Dakaruba nga may nakitaan. Ngam gayam,
pambar na ti sumirip dito'y balay. Dati amo na si Mang Pedro ni Rosa manipod ye pagadalan. Isan mo't nga taakas tatiga po na Wenno saan, ti kaanak ka makatulong tayo dito'y balay, ti umay na sirsiripan. Nagadu kata sa asawa mo na Agusting. Veterinaryo dayjay, doktor ti ayop. Napandangarod kinita ti aso da di takaruba. Samay sa nadayaw mo ta makisarsarita. Siyempre nadayaw tadangarod kayat na. Amok nadlaw ko ni di may tinaminsan dayjay dito'y balay. Kursonada na ni Rosa. Kat amok kursonada mo't ni Rosa. Anya? Kat nukastaman anya paingay. Karbangan dati agayat kan paayat lakay. Nang ruda kat balasang mo ti anak ta. Kaya't mo nga rod nga babakitan. Kan may sa di mo pa amo. No ni Rosa ti umay na sirsiripon dito yun no di ka anakak. Wan mo kit diya. Sa bagay, kaya't ko makasin ng dayay. Mabalinta ka sarita tayo sumutan ti manggita kadagyay taraken tayo ye farm. Matlagayam. Adda matlagayam kasapulam ken kuana. Wen kenay, masapol ang mapantanto ye farm. Agbakasyon ye caretaker. Iso ada tayo pa'y laang tagbantay. Da kayo ka dito, chairman, dito nagbugsutan, tata? Siyak nga rad, di ka man naging didyam mo. Ngimapay ka day. Sak ni Dumeng. Ahenti ak ka nagiti ag-agas kan vitamina ti ayop. Isuaya. At na nagiti vitamina alako ka nagdara sa pagpalukmag, kan pagparawat ka nagiti tarakan niyo. Saan lang ray ta? Nagagitda pa'y ngagpaano. Isuaya. Kung tata, damag ko kayat dak ang makasarita, may papan ka nagiti tarakan niyo dito yung farm niyo. Wen. Ngam para ayop ka dilang na ito'y laklakam. Awan para tao. Ay, kaya tiyaw. Saan? Rabak ko lang dayjay. Sige tata. Adamod trial tayo iti makalawas. Nulaki dita mangala kayo. Ikan kayo iti sampal. Mga nunang inamay. Saan mo tunay tata? Affordable price? Sige. Padasak dagiti lakom. Uncle, nagalak ka din ni Gotti? San pa'y? Apay aya, susi. Magagara ng aminan ang makakita iti anak ti imported a kalding ko. Awang gayam, susi. Ni Dumeng, ahinti ka no kadagiti vitamina para dingwan. Kasta ka di? Hello, aling susi. Kasinsin mo ni Rosa? Uwan. Uncle, mapanak iti ayan ni Auntie Supeng. Sige. At nagayam na pintas sa kasinsin ni Rosa. Kapadamot lang ni Rosa ang napintas, tata. Wen, anak, tikapsat ni Supeng. Nagbakasyon dito, itaimbag lakadwame. Kas kin ni Rosa nga anak may, adu matagar-aram kin kuana ngem, amin da awan magustuak. Kang runaan da gayagar-aram mat kin ni Rosa. Kasta ka rin, tata? Wen, ket ibagbagakaon. Siya agpili kadagiti agaram iti anak may. Sana basta lalaki, tikait ko amanugangain. Mayat sakit dingag paisutay vitamina ala kon Dumeng Day taturo akal ding ko anagapo pa iji Patanggas. Gimagat kin kasla di mabambanog. Uray lalimati man manadaan nangam na andurlat kin pudno ti kuna ni Dumeng. Rimawat dagiti tarakan ko.
Uray tay kabalyo aginatang ko kan Congressman Caballero. Naggagit namang manada itay ginatang ko a kabalyo iji Batangas. Ay, mabiit ti panagadudang agpaiso dagiti taraken ko. No nagagat dagiti kalakyan wenno manador. Dagiti man baboy ko ti mapan ko kitain. Bareng nurimawot ay dua alitsunin na nagkusay. Anya ti ko na maparikot mo, Susay. Ni Uncle Gusting, auntie. Oh, apay nakil mo? Saan na akayat ni Turko nga gar-aram kanya? Anya? Asan no, auntie? Amang saan ako na maasawaan no palabasok ni Turko? Sinong bata mon aya? Ay, abo, awan parikot dita. Adda ka ni ti husto nga edad. Di na kan malapdan ni Uncle mo Agusting no talaga akayat mong ti makiasawa. Sa anya aga po, nga isukid din ti agpili para ken ka. Bayam, takasaritak. Jakmot nga rod kaya't ngagsakit tinakam ni Uncle Gusting kanyak no tumangarap ti kayat na. Anya? Amin. Dayjekit din agpapaanak iti baboy ti kayat nang ayat o kanti. Imbag ka no dayjay ta. Pinulupulo ti pakpakanan na atarakan na atakong. Isu aya? Isu mariribu ka na. Saan ko nga mo na niya ti aramidok? Sigurado, kastoy mo ti marikrik na ni Kasinsin Rosa, no daytay kasao ni Uncle, may papan kadagiti di na kayat nga agarom ken kuana. Nakarkaro pa'y ata o relag sangit ni Rosa no kuad. Ang bayam, kasaritak ni Uncle mo. Talagang effective dagiti vitamin ng inted mo kanyak domeng. Nagagat dagiti turo ken kalakyan ataraken ko. Permi nga andor da. Mabitlakid di nga umado ti taraken mi dito'y farm. Talaga na dumduma lagi dyan, tata. Iso anayunak ti order kin ka. Una, tata. Ibagayo lang numano tayag ko adagaws. Ne, ikes ni Susi da jay. Hala, kamkamatan ti turo, tata. Nang, apay nga nan. Ay, kumalayat ka din tapinunti lang ka, Susi! Arayat ni Susi, tata. May salbag. Nagan anong daya kalding. Kahit ka di asawan data, apanang ka matituro ni Susi kat. Uray tao. Pagarupin na akapada na nga ayop kan. Sus, di pa'y kat agbalin na pangkalding langan ni Susi. Tata. Nay, apa yan? Kaslak nakadagdag sa di problema. Saan mo, tata? Ngam, kwa ngamin. Anya data. Di, kwa. Magustuhan yun tilakok vitamina. Ta epektibo anadar sa pangpaadoy ti taraken. Adon lagi ti taraken nyo. Angam, saan dak kanila ta kaya ta para kan Rosa? Nay. Amangan no pagkarit mo ti kinaalibtak itan dagiti kalakyan na taraken mi ya farm. Kat ison ti panggap pa mamangarem kini Rosa. Ay, kwa. Saan mo talagang agayatak iti anak yo, tata? Ngam na. Naliday jay kaanakan nyo ani Susi. Kasi mo. Tapay. Malidlidayan una yun. Gapo iti saan nyo kano apanangayat iti agar-aram ken ko na. Ay, nobyo ng sapa yun. Aginggat adda dito iti kaanakan ni Supeng. Siyak ti masurot. Tata, malidayanak para iti kaanakan nyo. Adamat gaya man kaayan-ayat na. Ngam saan nyo kano akayat? Nagkuna? Iso mismo.
Kinasarita na, at tulungak kano ang mga lukoy kada kayo, ang mga yat ijay nobyo na, ta agkasardan. Aniya. Mabutang ako nanti, Uncle. Isong agawin ako ni Jelo Carmen. Nay, anyat kabuteng mau. Mabutang ako ngagpakan kadagitay upayo. Manungkas kada pabo. Anya. Apa yang mabuteng ka? Mabutang ako ngagpakan kadagitay paatuyo. Manungkas kada pabo. Anya, ni apay nga yung mabutang ka? Kasano man? Jay kawitan. Pagarupunan sa amay saak nga upa. Inayab ka man nagitay bigat. Anya. Uray matibara ako. Kinamat nagmaninitay. Sus Talagang Maria arot Jose. amayat amade jela ko na aduming. Ay, made. Ay, katno kayat mo tayo gawid, Susi, ala, anya nga road. Palubusan da kan Narigat mo't atan ay. Saan akayat ni uncle mo, Genobium? Sa ita, dagitigit din tarakan dito farm ti. Ay, Made, Susi, kaanakan. Kasayahatan no agawid kalaan. Nukas na tigayat mo. Ala ited men, diswildom. Kasayatan ngagpaiso no agawid ka. Tajakit makabasbasol. Ay, apo, aya. Ay, sinalbag dagiti tarakan. Ure dagiti kabayan nagkamat na talagan. Andiya. San mutlangan na dagiti turo kas kada barako kadagiti pato. Ken uray dagiti upa agkamat na mutun. Ay, lakay, makapakatao mo't nagitatarakin mo. Napigsa talaga, daya vitamin na ala ko na dya dumay. Kasano day tan? Agorder ka pa? Awun na. Na, Talaga mo't nga gurdirak man. Agpado tayo iti tarakin. Tapno adulat ta ti mailako. ang gusteng. Ay, sus, kasano day tan? Amin ka day, dagiti tarakan tayo kat. Kwa? Uwan, dagiti launay bumaro abaka genwang. Ay, susap. Sa oras siyak, darupundak mo tin. Na- Kansus, dagiti parabantay. Dandan ni Didan maagwanta na pakanen ken painuman ni da. Anya, kat kasano day tan? Sobra mo tin ti kinarawit da mangan. Ngem, ad dapat ti kinalaing da nga agpado bakit. Ngem, salbag. Kasi da tao na tumartarain no kwa. Sherman, Shakti binaon ni Doc Doming amang itulod iti order yu akan nayo na bitamina para kadagiti tarakan niyo. Ay, kunaknusan yun nga deliver. Na-delay lang amin. Saan aya kaya siya rumawat wano na andor dagiti tarakan niyo? Hunmet. Sobra mo tirawot da. Ngamsos. Uray dagiti upag kamat dan iti kawitan. Ay, ti epekto ti bitamina da, German. Iso aya. Di yu pa'y kayat. Tamabiit ti panagaduda. Wan angem. Bagda pa yun ti adik. Naadik da talagan. Angam da dya mati kasamayan para itinadaras a panagaduda. Iso nga amok Uray nangina, kayat yulat ta. Adumaten dagiti na suplayan may. Iso aya. Isu nga umaduitan ti supply ti karne ti baka, baboy, kan aminan ang maparte adingwan para iti pagbiag ti tao. Mayat da. Pagbaknangan da ito yan. Uwan, bubak nang kayo talagang Sherman. Angam, di yu ka didamagan, no, sa dino ti ayan ni Doming ita.
No apay asya kung ti binaon na ditoy. Apay, napanan nangagpaisaw kat sigod at dandan inal daw ditay. Jesus! Adda ni ayan ti anak yo ani Rosa. Saan kayo kanon ang makapagkadkadpay? Nga iso ti mamanugang yo. Taagasawa da kanon. Taagpaado da matan. Wow! Paano na? Pato tao. Ha? Anya ka na dyan, taga-inap ko. Pagpaano? Ay, puwiramat ka na kami kan Rosan, ah. Taga-inap lang agpaiso. Domi, mabali namin. Ang tatang, extension na talaga. Nay, makarig na aksa. Di mo samad kaya tiag chairman. Kaya mukat makabulan ka lang di takaway ngam nay. Nyaman daytan. Basta, makamukay pala dito barangay tayo. Nyabay nga rod. Awan mabalin ko ah. Taure ko na nga gawid kan. No di nakapalupusan ni Rosa, ta ikaw gawid pala ni Uncle Yo, ay kat, awan, maramida. Kay matanagan, sumangput kami tulatan dita nagbugsutan, ito madandanaon. Dakay latta ti chairman. Alawinin. Sige nga rodan. Amo ka na singak titurog mo. Parbangon sa ita dita Hawaii. Well, sana pa naturog. Apag isula, yidak ko man ita imawag kayo. Ay, nanay. Already dag, puy-puyat ka. Una, kasi ti sigod, agpuy-puyat aklat ng agsursurat. Kasmut lay di addaak dita ah. Sige, maturog ka nga rodan tani. At dani nanang yun, nagkapo na kisumba. Oh, sumba? Awen, nakibarkada ni nanang yun, kadagitay sumusumba. Iso at tila pakadandanunan dan na pagsumsumbaan no da mga awis kadakwada. Ay, maray awangat ni Rosa na mamuan na tayo ta. Ay, agchat-chat damad akanayon ka nanang yo. Amunan na. Sige, babayin. Bye, tatang. Ay, amok amak kumigom ni katugangak. Ang amok mo, adi na pagkudkudan ti kanayo na panagawa ay sina. Kitnimat katugangak kasuping. Mabalik na maboring mutan ni tikawan ni Rosa kanayo na kadkadwana. So, posible, may barakada mutan ka na kita senior citizen, pasosyal hindi nagbugsutan. Ang mga no feeling single paikit din na. No may sursurot ka na kita agsumsumba hindi barangay multipurpose hall. Ay, na. No, apa yung orange sa dino matayan ko. Tsaklat na may waksi, di ka naman nagtublap ko. Ay. Sa itong kuhan, at tagtagay nga pakmalay. Ay na, diyak lamalapdan na ito. Isa palugudan ka man lang. Sika atong lep. Wow. Ay. Adada amin dito yan. Ay na. Abaw, nagiti padak ababakat. Magsipakita da, niti sigod nga abungan da lup-lupo da, kas kada barbaro kong da.
Ayaw na yan. Nanay, nagpictures mo ito ni Bakit Munda. Ayan yan na po, pakawanan. Ay, baglakit din. Tadi may nigusting dito'y multipurpose hall. Tadi kat masalto nga tanda kiti bukul-bukul ti matana. Agam, may ayumot nga taaya ka na kita pada kung nakuribot ba? Naisupeng! Agbuybuya ka matditan! Umaykan Ay, kwa, sa anak man pala makisumba ita. Da kayo latan ta agbuya ak. Ibidyo kayaw. Ay, kayat na. Salbag dagitan. Ay, wag! Saya atin yaw, ta ibidyo kayo, wag! Ala! Agulimot kayon, sexy mamis. Sexy Aglilin niya babis kayon, tamang rugita yon. Ay, agulima kayo ngamin dita. Nagsimpa kayo, glilinya kayo. Atiyo pa yun, ti. Ay, napaw. Feeling yang da talaga. All right. Fall in line. Fall in line. Day. Ay, anyan na yan. Nagita pa na babakot. Nay adamot na ilalaok alakay ijay. Ay, sa anak amakijoy. Agbuya aklaeng. Oh, Mrs. Kayabkab. Makilinya kamutan, tarugyan tayon ti fitness dance. Ay, kwa. Sa anak pala makijoin, sir. Ay, ma'am. Badbadi nga minti bagik. Kasta ka di. Ay, kastaman ti kayat ko nga awag yu kanyak. Sige. Agbuya ka lang arod. Narigat no pilitam. Tama nga nung umano ti blood pressure mo. Sa anak mo't high blood. Basta agbuy aklaang. Nalakak namin amabanog. Okay. Awan problema, sexy mami. Anyan. Basta agbuya kan. Tainton maminsan langan ti pan nakijoin mo. Hindi dakpakadanagan dito. Ala erugiyon. Okay. Music please. 1, 2, 3, 4. Step 1, 2, 3, 4. Step forward. 1, 2, 3, 4. Una yan. 1, 2, 3, 4. May samot ni Bitang ijay nila kay paalasan. 1, 2, 3, 4. Step forward. Bakit ni mo't binita? 1, 2, 3, 4. Step Nagsabi ni Tiura na bum kasi dahil na itinis mo batong tipatong na. Sana hindi pinarisan, hindi tinakita niya spaghetti strap. Apo, masiri po di. Ay, yan ni Benita. Ay, hapaw. Day, nawan mo lang tagarida naman mo dansa. Sexy mamis. Break time. Ay na, nagpaparagsit kayo. Kaslasaan kayo senior citizen. Apaw, naglalaing dasar. Naglakada mo ta nasurutan dyan suram. Ay, ma'am, kunang kanyak, Mrs. Kayabkab. Ay, husto kayo. Nagpaparagsit dangag paiso. Ay, maragsa ka naklaunay, ta naglaka kayo ang makasursuro. Aniyan. Nay, kasla awan nurobuatam nga agawid supeng. Agawid akmeten. Kat si kangay. Ay, no kayat mo, sumurot ka kanyak. Agpaili ta. Anya. Ay ayabanak ni Daniela adi ay tayo. Mapanag ka no ijay abangan na abalay ta adda itid na kanyak. Aya. Anya ka nung ay tiitid na. Tsaka mo, basta adda itid ni Daniela kanyak. Ayan day tayo pinadiscount. Nahayag ka mo kansan. Kanunay tamad, ikigamamay. Ay, salbat.
Ay, at dansamit kabaw kong. Mas dawak nga men. Tadi mo itla maedison day ta pinadis mo. Idi pala si bibiyag day dilakay mo ngay rikreklamo na ka day ta panagtabtabakaw. Ay, di mo pa kibibiyangan da ito'y panagtabtabakaw. Tada ito'y tipuon tibiyag ko, supeng. Anya? One mat, dengep tirusok ko da ito'y pinadis ko. Apaw, anya daytan. Uwan, supeng. Agas tirusok ko da ito'y. Ay, naglakaak ngamin malamlamisan ka. Ay, anya, umay ka. Sumurot ka kanya kitay ilay. Ay, saanayin. Tsak nakapagpakada kan gusteng. Amang ano adama sa una, amumuti ugali niya asawa kaun. Sa may sa UIC Barangay Kapitan ita. Paander kalaunay magkan gusteng. Ay gagangay hado mo ti pakakumikuman na nga road. Imbag na kumano adda ni Duming Imbag na adda di manugang may ngay ti Kapitan. Uwan mat kit di Ang no siyak ti sika. Apay kit din ajak mapan iti kayat ko apapanan. Ay, timade, kat saan mo't asyak ti sika, Benita, siyak mo't ni Supeng. Ay, uwan nga rod. Ang amaw. Idi si bibiyag payday di kuskus alakay ko. Pulos adi nakpalubusan idi iti kayat ko apapanan. Ay, na-strict tao. Uwan, manangimon pay Iso nga idi natay. Ay, kasla akla nakabulos abalod sika. Aniya? Nagmayat no kastoy nga awan sausawir nga agyagaw-gawin no adda kaya tapapanan. Aniya? Saan kitin supeng? Ay, go, go, go anywhere Apaw. Anyan da ito'y padak abakit. Naragsak ang nabalaw. Ay salbag dagiti ababagat. Nagmayat lakit ti panagsasarnudan alimabas ti barangay hall. Sapay, ay apaw, pakawanam ida, taimbuyang yang dan samot. Ay, feeling yang dan samot ngaminang. Ne. Sanda matakadwan ni Sufay? Diamukit na panmut na kisumba. Apay ngay asanda matakadwa. Kinpapanan ngamin digita tanagpalaod na mut. Ay awagak man ni Sufay. Panggapwak amang amaw. No sa dino, dayan na. Sumbatan na ko ma. Hello, Gustay. Nakaawag ka, May. Ayan, Mao. Apay adamagam no sa dino dayan kaw. Nag-chik-chik up kan sakit, day. San, mate? Mas dawak ngamin. Tasanda kamot akakuyog dagiti kakadwa mga sumsumba. Kalablabas da dito'y barangay hulkag. Dagay feeling niya nga kapada kababakay. Feeling yang? Katwan. Nung kasta limbabas na dita barangay hall, masigurado. Limawag siguro ti pa nagkita maya. Ta nakakita ka iti kwa. Nakitam tit itsurain na. Mga nasaltupay ka kita bukal-bukal ti matamon, laka. Anya ko maagapot na masalto dagiti bukal madak ngay. Siyempre, ano tilimbabas akalup-lup pa. Tila sasawamot. Awang gayam, imawagak taagawid ka mangal daw. Ada naluto a pangaldawan tayo balay. Adaak, dito'y balay, aglut-luto Ay, good sige ta, agawid akon. Pag isuta naman bisina kon. Huwag, uston tao. Bye. Bye. Ay, anyan ni Suping tatilay bagbaganan. In fairness,
Aganda pa'y metlang dagiti limabas alop-lop po. Hehehe. Kunaklano si Murot kakadagay padam agsumsumba. Sa anak una yun na makisumsumba. Agbuy-buy aklatan no kwa. Anya, nayapay ngay. Imbis sa makapagwatwat ka. Sursuro niya di ay. Ah, ne, kasano da ita? Anya nga ron ti sursuro na ngay. Sa ala, step, sano kwan, parukob-rukob, pakyad-kyad, sa pagiling-giling. Na. Pagiling-gilingan na kami, but iso man jakaw. Anya, Ala sa klaunay, tibagik nga kaskas jay. agkaskas jay nga. Dayjay, pakyad-kyad, parukob-rukob, sa paggilingan tapato. Na, Maday. kasla makit-kita kung tijar dagiti limabas a feeling niyang gapoy timbagambakay. Nay. Angem, agpaisaw, agbuy-buya kalangan. Katuon mag. Saanan nga ehersisyo na jay sursuro jay di ay. Saanan na fitness exercise sa kasiti bagbagada. Nasayaat nga raw, noon problema dita barangay tayo, rotang. Chairman. Uy, si kunam, tasikat ti chairman. Alawa na, imawagak ta kumustahan kayo. Kan siyempre, ti barangay tayo. Kahit nasayaat, awan problema. Adamat problema. Ang basit laray jay. Kay ko asawan, ada problema kaninanang yaw. Ha? Ano ti problema? Ay, kwa, problema ko nak nagijay pada na ababakit ngagsumsumba. Anya? Apay ka naw? Babakit apan anawa nagijayan. No sa di nuladitan, ti papananda paggiling-gilingan. Ah, anya? Dumay dayo da nga giling. Anya ti gilgilingan da? Ay, di mo nawadan, tigiling ibagbagak. Kasla giling da, no agkini-kini da amang kumpas ititukar. Oin, mawata ka. Ang manyaya, ti problema ka nakwada. Dayjay nga rod, tila pa kadandanunan da na paggilgilingan. Dagi jay ti problema gaputa mangibabaindan. Anya? Ay, basit la problema ra ita. Isila ka na kayo. Sige nga rudan o ay say. Umawagak tumanayin. Bye. Ay, anyan dagi dya babakay. Agilgiling da ka no. Oh, anyangay kakadwa. Di okay man rabi ay? Fitness exercise tayo lata. Ayan niya tararamidin tayo binita. Sikati agdi ay tawan pa'y matay di ay tayo. Urayan tayo kanon, tao may kanon. Pinawaga ki Jay Apo. Dumagas la kano iti pagsasangwan tayo. Nagsaya atay. Hey, ang mga nagbigbigat tayo nga jajabay nga. Nasaya at no basta. Ay, mayiti kastoy abanding tayo Mabagat tayo nga. Ubindirik nakan panunod tayo. Hello! Sexy mabe sa kapada! Italang ang makitak dayta spaghetti strap aswot mamarito kika. Di ka man marito kwa? Babarkaon day tanagan ko at tuki ka. Nagala sa denggan.
Binunyaga mo, tabagbagay nga. Anya nga ron, tibaro. Anagan mo nga. Ay, siyempre. Sino kata mo la tinagan kaon? Daytay, makaay ayo mo tin. Carmina. Tinagan ko itan. Ganti artista na ita. Uwan mo ta. Sikam, bareng adapay mo makasirpat kanyak akapada kabalo. Kaya mo pa lang, ti. Makawilan aya. Ay, of course mo ta. Ay, nalamag iti parbagaw. May mayat mo. nalamag mo ta talaga. Ay, sikam, may maya mo talaga no. Adda kaida. San ka day, kukumarik padak singles, di ba? Naa. Anya kan aya kakatuki ka. Day tapay lat pampanunutam. Rag sa akin tayo tibagbagi tayo, kukumare. Raw. Kanyag sarbi tayo nga agbibiyag nga ino saan tayo mo't anaragsak. You Ako, ang sexy mami. Addan ti di ay tayo. Ay, agsasala tayo nga ruda. go! Talaga gayam nga happy go lucky kayo asinyo. Na. Anya day ta bi mo. Ay, kinunayong agjajaming tayo. Iso ating magasak iti pulutan. Kung siyempre, estate side nga arak. Ibartokin kayo man, da kayo ababak na. Angam, sakbay na. Fitness dance tayo pa. Tukar na Ruben. Talaga gaya mga awanan ti manaknakam yon. Da kayo ababakat. Wala! Awit! Agawin kayo! Ay, may abay mo. Awit ka lang. Sumpa. Nandiyan na tagtagainap ko. Bakit? Nga imobeng. Domi, mabali namin. Na yung mga oras yo o ay si Chairman. Kastamet kagawad. Adda na tayo akabaranggayan tayo Amagan no saan nyo pa anaamuan ta itay laan na ipadamag. Ay talagang awan pa'y amok na tayo kabaranggayan. Sino? Patrol man takuro ka no? Nay. Kitno kaano lang ay may nakibambantay day jay. Kakakar da lang iya ginatang daabalay day dila kay tilano. Wen, kakakar da ngagpaiso ang awanan. Anya ka no timpatay na. Napaltugan ka no? Amat timbaga ni bakat ko. Nasagap na ti damag iya istor ni ina sakka. Nasagap na lagayam. Mga nupalso mo't dayda. Ay saan man o ay si Chairman. Talaga kanuan na tayo da patrol man takuro. Malaala. Anya nga ron ngay. Mabalin nga may ito ipakam mo di asawa na. Ay sigurado dayta. Tawan ka no ti mabalbalinda. Ta syempre, di ka no sweldo di na tayo kat apag isula apag bibiyag da. Ay kasta. Chismis matlakit di dayta Nakautang da kanong ngamin iti inggatang di ibalay da di ama tilano. Iso at todo ekonomyada pa'y laeng. Tirigat na ustol mo tang. Ay sus, magipagproblema tayong opisyal no kasta. Ay mala,
Urayin tayuan, wanyat ibaga dagiti nagminatay. Ay, kapilitan. Libre serbisyo nga tan ato'y po nirariyala kay. Depende na itaa iti maor-or nga abuloy. Nagpa-or-or kayaw? Wen, nagarami na kadagos iti solicitation letter. Nayat mo dagiti kabaranggayan nga gabuloy kat man dagiti nareklamo. Wen matkit di ah. Saan nakairwaman ng tikasta? Adda maipasyar asurat, ngagdawat tayo titulong, no adda mataya kabaranggayan. No addan tumabate, inton makwinta amin na nagastos. Addan tumot nga may tadda abi nga iti punerarya. Ngamno awan, anya nga rod. Kasla abuloy tamatan ati serbisyo ti punerarya. Kasla kasta na. Ay. Anya nga ikatagawid tan Wod. Puray ta natulagang mata ni kagawat tukmul amang maniho iti lugan da dumay nga nakagarahe dito po ni Raria. Nasayado kasta. Yakmat ngamin kabalan tagmaniho iti rabi ita masisira pa kadag iti silaw ti masabat alogan. Ang sikaman no. Kasano? Damot mabalinta apagturugan dito inubilang. Ewan magkadi Umiyantan sa langin di tayo bakit. Sikaman kit de. Sige. Masapak tulangan nga gawit no bilang agbati kanto bilang di punerarya. Mayatin tituturugan ni Sofia. Ngam siya ka. Apay nga takas lasana ka makaturog. Dito ta. Suya bagmat na suya. Gapo nga data punerarya dito'y ayan may. Nairantamot na pagturugan dito'y. Sa itimot bismintayan timurki. Barang iluyos nakmat lang tagsasararo aswayap ko. Makaturog akmat ko muna. Amangan ngamin. Sana ka makari ada sapa. Ano pala tawa ka makaturog. Ay, makaturog ako man. Ay, oray kaskasan ho. Naitabon maten nga awan anyaman na problema jay bangkay ni Patrolman Takuro o ay si German. Wen, nadumot ba siti na orno nga buloy? Isuasan mo't lang malibre jay punerarya. Adumot tinaayat at tumultulong? Ay, wen. Nasayat launay takadwan na tiag ko na. Akay kayat dati agabuloy ngam tayo suda ti maabuloyan. Hehehe. Awan. Hehehe. Napintas man day di akapanunutan ti kadwan. Nagmayat to peti agbyag pa lang dito'y rabaw ti daga. Kitwen. Nupay at dadagitay kayat dan ti matay. Ah? Ay sabali mo't day jahin o ay si Chairman. Dagitay frustrated la unay iti panagbiagdan dagi jay. Ken dagi jay agawin dati bakit na kunam. Ado ti kastangem talagang adumot dagitay maumang agbiag. Ket agpakamatay pay ket di daduma. Dali, mabit lang. Mabit lang. Hello, bakit? Mailiw ka kanya kung timawag ka. Pinalakay, saan man na deta bagbagan? Mayat titutugawan nyo dita barangay haul? Kitwen, kadwak ni kagawad. Anda,
Apo, wag ramaraman ti uram. Maur uram ti balay, day di patrol man takuro. Anya, uram. Ano ka sa? Sige ta, umawag ka kiti bombero. Ay kagawad. Dauram, agrespondi tayo. Sa dino ka tiya ti uram o ay si... Gay balay na di patrol man takuro. Kita na kiti darod. Kawad. Jak pa ka nagbalbalikasin. Ay umawag ka kiti ili. Ay, naimpaglakit din taawan na tayo biktima ti uram o ay si Chairman. Wain kagawad. Ngem kasanudaitan. 5 abalay tinaikisap. Isupay. Kakaasi damay. Gasanaw ket agdedeket mat ngamin dagita ababalay. Kapilitan nagkayam-kaman Sakit kayo mat ngamin ti kagawaan da. Naglaka nagramaraman Ay, problema ita ti pagbakwitan dan. Katanya ngay, magipagproblema tayo Problema man ang dagiti nauraman day tang problema tayo mag. Ay, dayta o ay say. Ada na panunod ko. Awan mo tinakamasaya kita, ipunirarya bakit sanay Anya? Ijay ti pagbakwitan da. Hindi Tutul, nawaya mo na kita chapel na pagturugan ta. Jepay lang Ay. Mabalin mo ti jay sanay Ala, makamu ka. Ibagam nga rod ka nakwada. Ala, kakabsat. Yan si labas siton Dito'y pala ang puninarya ati ayan nyo tanay. Katnay, di pa'y maiwalin da kito istak may alungaw. Kita nyo to labas siton na makaakar kayo di eskwelaan. Ay, awan problema kada kita alungaw kumari supeng. Tinapatag at nagkamangan may. Wun matkit di No, apay anay ranamot lakit din nga ado tinay-deliver alungon dito po ni Rarya. Binayadan mi mat amin dagitan total nalakamot ngamin ti panaglako dagay nag-deliver. Ngam jay sigod nga pagalalaan may. Imbag kay kit di ako mare. Tauray ado ti mangibagbaga nga idaw-dawat yu ti kaadda ti matay kapu iti daytoy anegosyo yo. Ket di kay paapektaran. Ket adala ta mapastrik yu a kwarta. Saan akayat idi ni kumpare Agusteng kaamumutan iso nga ron ti barangay chairman amangan kanuno da ito kiti apo ni Rare ti pakaabakan na idi nagkandidato iday idi nag-last term kat kagawad langan naglayos matlata ti botos na Gapong matlaang dito'y puniraryam kumare kasta ti amok ka ay un nga taa Tangamin no anda matay nga awan mabalinda nga ibayad iti serbisyo ti punirarya ket malibrida. Kuwan nga rod. Ken saan apakaabakan ni kumpadre Gusting da ito'y puneraryayo. No di ket, pagswertuan na kumare. Wan, pagswertuan na talaga. Tauray kaskasano kay makatultulong kami mo't babaan da ito. Amangan no saan kayo na makaakar di eskwelaan na pagkakaran nyo, tanay. Malamatay. Amangan no kasta, kumare. Ket no ipalubos mo, di uray dito'y kami ngagbakwe. Saan kami nga umakar di eskwelaan? Anya? Kumusta kayong dito, kakabsat? Yan yun dito'y punerarya ng miyanan. Ay na, kapilitan nga agpatnag kami dito'y punerarya o ay si chairman. Di kami makakaroon ni jay eskwelaan. Madama pa ilat eskwela. Iso nga sa nyo labasit dito'in Nene, agore kayaw. Makita kit kaslan ay gagaramutan na intar da kita istak alungon dita. Ay,
Inintaryo mo't ditan. Pagtutugawan yun sapay kidain. Uwan, kahit kas makitam, tunggal may salungon, ada kasla mangbanbantay. Kas makitam, kumpadre, bantayan na, pagturugan na. Ay, nyakit. Ay. Nagtugawan pa'y dagiti daduma dagiti lungon dito yan. Apa yan? Pa'y amon a panunutan alungon dagita, kumpadre. Inton makaturturugan dagita, lungon dantaon. Anya! Ay, maturog na ka dagita lungon, kasta ka day. Katuan, may mayat ka nga adayo dito yan nagbakwitan me. Tamayat ti pagturugan me. Awan pa'y kaidamin ata, solo flight laang matilungaw. Awan mat ngamin ti good porto. Ay, na yun. Ay na, di mundilawan, kumpadre. Sa bagay, kumari supingkat, di na kumakayat itay. Di na kumaipalubos akasta. Edikwan, nagsiguyod damatan kadagita alunglungon. Amken ni kumari suping madadaal da. Yan. Amumat dagiti kabaranggayanan. No panunutan ita, kapit sa patalim ako na dati sitwasyon me, tadim mapukat nga rodan dagiti babalay me. Ay. Iso nga, uray lungon ditan at kaya't me na pagturugan. Saan mat nga taa makapatay dagita apagidaan me iti agpak na. Bayan ditan na. No, pagbiddutan da kami namang kay dagiti saan amakamo iti sitwasyon me. Ay talaga mapagbiddutan da kayo abang kaya. No da may sarong dito, di makamo. Nga dapay gayam nagbakwe, iti punerarya. Di makamuda, no anya ti panunutan da. Basta, save kami dito'y punerarya ayaw. Mayat mat ngam addan tupay nga tamayat mat nga aglongon kadagijay kat second hand mat time ta nagturturugan ng dagiti nagbakwet. Ay, da makareklamon to pay nga rod ayat di mangusar kadagijay pulos mat na. Ayun anya. Siyempre, bangkay tumot dagiti mailongon ijay. Wunmat. Adang nga rod aglongon aya si bibiyag si kamit. Wun nga raw. Dagijay lang anak iturog ang nagbakwait. Angam anyan. Ultimo je punerarya. May karkaraman. Iti kinabarangay official mo. Uray OIC kan si kalat tat maturturan. Kanya nga rod nga itanay. San samot na pampanunutan ni Duming ti barangay. Dinan samot kaya tintiag barangay chairman kat nabutusan pa'y. Kayat na siguro na ija Hawaii. Tanya kumangay ti problema na ijay. Good time da akin ni Rosa. Di da pa umawag mo. Tamang kumusan ka na tao, piman. Nyagay garod. Biyang mulatan at agparparikot dito barangay. Mga nito nagangay, sikan na talaga. No saanan na kayat ni Dumeng. Ay, apoy. Katimaday, ang mga noadan tumangibaga, apin nag-frontline mula ang ni Dumeng nga manugang mo. Tatalaga amot asaan mo akay tagikatan at chairman. Anya? Hinagmadimot na pampanod no adda mangibagay ti kastamot. Ayan niya ti amaw. Ado, titurungan ti panunot dagiti agal alman adimot na pagustuhan. Kadi padasan na ti agso ta makita da. Saan mo ang may kat? Adan tulat na masauti na dumadita. Iso ano umawag ni Dumeng, ibagam ta sumangputan. Mayat mo ta talaga ti mararamid o IC. Nyamot ti mayat
perma. Ah? Talaga nga imbirngasyon kanyak ti perma. Awan. Perma kun nakmeten. Imbis ko maapi magayam. Ay. Okay, latamat. Ti birngas ko a perma. Iso na lang ta. Maipalagip dyan nagbati a problema idi nagawatak ti kwarta iti tupad. Day tangar mo ti. Nang birngasaking kay ti perma. Agasem mo tayo. Perma, di mo kat kabisadaon. Ha? Day jay nga rod. Siya nga akin perma. Kinupkupyakit din ti permak ije papil a pamanaknak. Nga agawatak mat iti swildok iti tupad. Kasladam amo kakasta. Sweldo adi ka mat nagtrabaho. Ngamayat ti kastyay. Di kay katagyaman. Ay, talaga analaos ti panagyaman ko ide. Tana iranapay ana ibos ti bagas may. Kat awan kwarta. Makita. Iswabay anyo na sarsaritaan dada. Agyaman kayo ta na panunot da pa yung ngay naramid di kasjay. Anak kay ranudan di kadwan niya. Awan nga rod. Di kasanaw. Ay, kumusta nga idagi jay nagbakwet ijay punirarya. Agsang petitulong manipod ijay ili. May deliveran ida ti materyales dagiday nauraman ti balayda. Para iti mapatakder pag naedanda. Kabayatan asanda pa'y ang makapatakder iti talaga abalayda. Ay, mayat Wala. Na-aksyon na dagos da mayor. Ado ti sumangpet at tulong. Nay, rumabimatan ba kayo tanyangay? Umiyan tamanan diti punerarya. Si kaman, tanay. Ay, ado pa'y latisan na isimpa ditoy. Pimanaw mo latang aminan da gaya nagbakwit asaan da nga insubli amin alungon iti nakaisalansanan da. Naita nga raod. Ang dapat sana na isublay di murgay. Ngamnay. Kasanungay kat ado mo timpumpen mo ije pagturturugan. Inununata ko mga min awinalina ni Diyay. Ay, aya. Si kaman. Di maturog tan dito'y nagturugan da gaya nagbakwit. Sigurado ka? Ah. Agidata mo titilungon? Mabalin mo. Nagid-idan to pa'y dagita dagiti nagbakwit. Masukatan laang mati-ap-ap dagita. Dagita'y kalabang nga ulas ti ap-ap ko ka dagita dua alungaon. Yay! Sagay sa tay ti pagidaan alungon? Kanya nga raod. Kapalintaya ti globon dito may sa alungaon. Yay! Ni. Ay, imbaglagid din ta nagatang ta itinalaka dagita alungon. Apay nga taan nalaka. Naglaka ti panangila ko da kadagita alungaon. Ne, apay di mo nangagayat imbaga di may sa nagdamagak ide. Anya timbaga tinagdamaga. Nagsira ka no ti puniraryada. Gaputan na tayo ti agasawa nga akin ko kwa. Kastaya. Huwag ka no. Balitao dan kat dagjay may naglakaw. Nayon nga tamo ti sweldo da. Wano binipisyo da. Njay naglakwan da. Sa bagay. Uray anya dito na. Tinapatag nakalakata. Ken babaan dagitoy alungon. Nasalbar pa dagiti nagbakwit anauraman. Day tapay Dakkel atulong tinaipaita ka dagiti kabaranggayan. Babaan dagiti alungon. Takinayat na pa yun anagidaan dagiti alungon. Apaw. Ijay nakita ta ano panawon tirigat. Awanan ti di aramiden ti masiknan. Tadi napatagket masalbar ken patay. Alawin. Alala. Isagana ta nga rodin ti pagidaan ta lungon. Anya day jayin. Kaslanay gagara ni puyot di naglamiis nga angin bakit. Ay. Gagangay tanalami istipul oy no kastoy asardam. Imbag ni suping.
Awan bubutngan na. Idinto tama din di marikrek nak. Ay, anya ngay bakit? Nasagana tamatan nagitipagidaan tanog nol. Istilungon. Hindi ka pa'y makaturturog. Saan pa'y mat? Ay, uray siya ka. Siya nagpa'y makaturturog ng agidatan. Nagloko ka na laklakayan. Kung naman di ka pa'y makaturturog ng agsuy-suyaab kan. Awad ayaf nagidatan suping. Pilitin tati maturog. Alawunan. Agplastar kan di talungon mo. Agplastarak mo dito yan. Ay, mayat. Naimang dito. Gida ka ditan. Kaslawanan yaman na kinusuping agid ay tilungon. Awan bubutngan na. Agid apa nga? Kaslada nang saraba kanya. Di na kahit nga gidak. Parpar matakla na jay. Awan mo sa bali ataw akad rami dito kan suping. Apa nga? Talaga nga. Kaslapay na danog tibukot ko di panagliknak. Nakakalakay. Langan ka tay. Pumanaw ka. Adang sa nagsaw. Ayan ti nagsaw. Hoy, sino ka? Ayan mo. Hinak ka di makita. Sa bagay. Rurogak langan. Nang nabatad. Makita to'y banga-banga. Anya, banga-banga. Ay! Banga-banga. Banga-banga nagsaw. Ay, sople. Dagitilungan me. Titinakaw na. Sa dahin lako. Inundaway ang mata na ginatang. Kapota na laga. Anya kayo. Atay wadak. Diyak mo na kitibag ba kayo? Inundawaya. Maginatang dagito itinado na alungan me. Idarom na ka. Anya. Ay, saan? Jawan to ti mamati ka na kaya. Tamayat. Awan to ti mayat hamang hiring iti darum tayaw. Kabutan da tayaw. Awan na yan. Nukasa. Alahan tayo latang na kita ilongan tayo. Ay, wan! Kukwayo lang na gito ya, lungon. Lungon nyo lang, lungon nyo lang. Ay, supay, agring ka. At dagay makinlungon ka na gito, agring ka, supay. Rurog. Ay, natakawan de tilungon. Rurog. Tinawgaw. Ay. Anya day jahin ano tagtagainab ko. Nugnol. Ay, lungon.